and welcome back to our channel. Ayaw mo kalimot o pag-subscribe o pag-click sa notification bell below para sa new updates sa atong YouTube channel na Radyo Drama Bisaya. And daghang salamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpaminaw sa atong Radyo Drama Bisaya. Just chill and relax and enjoy the show. Gibati og kaikog og kauaw sila Subita ug Michael sa gipakita ni Estela. May na lang kay mipatuo kini ni Subita. Og misud kini sa iyang kwarto nga masuk-anon. Mipasabot si Subita ug Michael kanila ni Noring og Emily. Diyang nauli na sila si Emily, gisgutan ni Noring ang iyang anak bahin sa iyang namatiknan sa inahan ni Michael. Magpugong lang unta siya sa iyang kasuko. Og mismo ang iyang iyaan, nakahimo pa siya og pagsinggit. Giingnan ng iyang iyaan nga sa iya kunong kaugalingon, way magbuot sa iyang gusto. Og ngano nakasulti man siya ni Adton, Emily, ha? Sa iyang gibuhat, masabot lang nga wa siya'y maayong pamatasan. Trato gud ka sa iyang anak. Ambot lang ha. Akong nasabtan nga og magpadayon mo sa inyong relasyon ni Michael, wa kay maayong kaugmaon, Emily. Ma, ayaw ko hukmi dayon si Tita Estela sa usalang kahigayon. Sabton ta siya, ma. Aw, hinoon. Trato pa man sad mo. Og way siguro kung kamo bagid si Michael ang magkadayon. Oh. Naabaya si Rafi sa monte. Na, mama, oy. Sige na, ma. Masuwas ako sa kong kwarto, ha. Mapaway ko. Tawagan lang ko kung maipabuhat ka na ako, ma. Pahuway, oy. Oy, ayaw kalimot pagtumar sa imong tambal, ha? Nagpakita ka lang sa imong kalagsik ganina da. Tungod kay naa si Michael. Hibaw ko. Pahuway og maayo. Aron maulian ka dayon. Hikyaron ko rin ipadang pagkaon ni madam. Daghan na ba kaay ni da? Manghatag lang kita sa mga silingan ini. Estela. Ako ni, Estela. Uy, sirado man. Lola, Oh, shh, ay nalang pagsabak. Natug tingali. Sirado. Ug hubog tingali kaayo na. Di na lang natugawon nato. Ay nga pag bikawas ka man. Balik na sa kwarto mo. Pahuway na dito. nahuna-huna ko lang na. Kung sa kay tuyo ni Mama, kang Emily. Gisugo man niya si ng Patring na pasudon siyang kwarto. Kung sa kay tuyo niya kang Emily. Medayig siya kang Emily dihang giingnan ko nga imong hinigugma. Mitutok siya pag-ayo kang Emily. Og nasabot ko nga medayig siya ni ini, apo. Nakagusto siya kang Emily, apo. Hinaot pang gusto kasi ang pagtulo lang. Pero ako, may laing niabot sa kuna-una. Tingalik niyang sultihan si Emily bahin sa pamahan. Sa gibuhat niya kang Mama Estela. Ay, di na ka maghiskot, anak Michael. Pahuway na. Balik na sa kwarto mo, kay may buhaton sad ko. Balik na sa kwarto mo, aron magkapahuway ka. Aron mamaayo pagdali ang imong samad. Enjoy kaya ako mga barkad. Pero ako, dunay kuwang nako. Parts. Wa ka ma-enjoy. Sitting alone naman ka, Parts? Huh? Focus mo, Bart, may kuwang nako. Chicks ni mo, si Nympha o Marjorie. Ambot atong duha mong uyab. Pero man nagkasab, numuli kay ni mo. Wa, ginoon usangin kadit ato nila. Pastilan magsabot yung mayo. Pila lang ko na diya, ako bitaw. Kuha lang ko og ikatibol na ko. Kaya mo sambayanap. May isang mudag, palami. Inod yun. Iyang boob. Hindi na ako. Pas. Tura lang na mga part. Ibago na sa mga babae din eh. Mao man ay ilang pangita ang pagtintal ug mga customer. Pats. Okay. Pats. Tanaw kinsa nang nagsulong sa 60 parts. Tanaw. Uy, si Eduardo Samun.
Dali ni mo, Parts. Lupi ka lang na. Siya day may kauban babayan. Siya day kauban na bayan na. Wow, mas kalinduta sa bayan na, Parts. Kurba ka, oh. O day nga wa na mauli sa bay atong usang gabi. Gilubluban day ng uyab niya. Ngay sa paimusan ng bayan na, Parts. Ako pa, paimusan sa ako. Batanon pa. Haba ng hair. Hindi ka lang akin. Duol na ko sa Okay, Parts. Pangayog kas pa na. Oh, Patay kas. tuyo na ko. Diyan ka lang. Okay, Parts. Milingkod na ang babae. Nagpili ang bakanting lamisa. Hi, Dad! Oh, ni asam ka rin he, Rafael. Ni am gani kang ghost na kadad. Ako pa. Usoy gors. Ha? Gurang na good. Uy, siksi pa kayo ng kuyog ni mo, Dad. Lupig ko ni mo da, Eduardo Samonte. Kapila-pila ang akong bilib ni mo. Dad, kuyog ko sa akong mga amigo. O gilibre lang ko na ako nila kay wa makoy bread din eh. Mao nga tagay ko dibi. Tagay ko dibi. Bitan ni mo, pangag kas ilong. Ha? Dad, sabli. 1 taura? Uy, sinsiyor ni Dad. Uy, daghan man ni. Puni ni Dad. Ako kira ang 5. Ha? Ah, 5. Uy. 500? Dad, kadaot ana, Dad. 5K. Okay ra. 5K. 5,000. Sige na. Nag-abusar ka na yun, Rafi. Sabay na ta magsulti. Maghusay ta ugma. Ano? Parts, unsa na? Na? Ayo, Kas? dili mo tunol sa akong gusto. Mayo lang og siya, no? Sa 15 lang babae nga gustuhan. Yan ano man itong murang mong naglalis. Mailam ko kayong itsura, God. Mailam yung itsura ninyo. Naglalis mo? 1 taon ray gitunol sa permiro. Uy, parang gipapunan ako eh. Abi, ningon mako nga okay ra ang 5. Gipunan ko og 500 na lang. Bida. Wala ko dawata bas. Mao nga nasoko. Aw, mayo kasi ang bugastos mga babae. Unya, dawan ko niyang iyang anak. Mao gyud. Bugtong ko kang anak. The only son ni Eduardo Samonte. Okay, sama. Pas. Oh, no, ngano ka? Kalit man lang kading nahilom. Ayaw pagsuwag sukol ka na ko. Kay dili ka akong dugo. Dili ko ikaw anak. Sinagup ka lang, Rafael. Pas. Ngano ka, uy? Uy! Oh. Unsa ka? Nagisulti ka? Him? Kalit ka man kadug nahilom diha. May 5K na ta. Unsa ka ba? Unya, unsa naman? Order tag mainom, ha? Okay na? O kapilan na nato kanang pulutan? Okay, Parts? Okay, okay. Ah. Sige, pag-order. Wow, aligre na tayo ni Parts. Pero di nilang pulutas table na to, ha? Dagan to sila. Mga kumar ba na? Mga kuma na ba yan? Mga kumakaon ba? Waiter! Hello? Kadlaw, wala pa sila sa Siridog, dong rape. Nagparihas lang ang makinig-amag, anak. Nangin, pagkatulog na ko. Oh, kulang na ba ko pero may anis tulog. Madaot kina confess. Bugason na badayan ko. Telepon na. Hello? Nana diha si Rafi Imyat. Ay, Sel, wala pa. Ikaw, Sel, wala sa ka mga ulit nila. Hain man ron ka. Abangag sa ilong mga tanan ka man. Uy. Mudritso ra ko buhatan niya. Wala ay. Wala pa gid. Nagsusi lang ko ni Rafi. Wala pa lagi di Sel. Wala gani ko katulog og taro pag pinaabot niya. Og nimo sa doy. Dili ka lang ang mahibong og dili kumuli. Og kung moabot siya, ayaw palakta ugma. Kaya magigsulti ko niya. Sige. Maray sulti ko nimo. Bangag sa ilong. Na? Ay! Wala nga. Sige, bangag sa ilong. Naabot ako bangag. Pastilanis dong rapi. Ay! Mahasol tagapel! Alamis akong tug. Alasun sinamdes buntag. Hapit ating paniot to da. Kipasagdalan sa kong mama nga matug. Oh, Bili. Mata na oy. Udto na hapit. oh ma, magawas na ko. Hipuson ko na rihig daanan ako, ma.
Andam lang paniuto dire ha. Ay pagdugay diha. O, lagi, ma. Indutan sa kong tug. Nagdamgo pagit ko ni Michael. Nanuroy ko na mi. Nanood og simbahan. Kanindot sa kong damgo. Nakatugid kag maayo no. Oo, ma. Nagdamgo pagit ko kang Michael. Mao di ay nga malipayon ka. Nasige kaon maayo di aron manambok ka. Panudlan ng lawas mo. Di so ko gustong manambok maayo, maoy. Gusto naman yung lawas na ako. Mihugo ka man, human sa nahitabo ninyo. Nga gipariglahan mo. Ma, di na ko gustong mahinumdum pa. Mangurog ko basta mahinumdum. Kanang ma, may ihangyo dahi ko nimo. Sama na. Uwa man daw ata sa lula ni Michael ang gihatag niyang kwarta. Kuhaan ta na, ipalit ako og cellphone, mabi. Kana lang kong baratuhin. Para lang kung makatawag o makatext. Nahala sige. Pero gusto ba ya gidunta ko nga dili ta makautang og kabubuton ila. Pero wa masagyod nila daw ata. Salamat, ma. Doon na palit, ma. Aron tagsa ta. Gamit ng good kaay na to ang cellphone. Kinsa ron? Uy. Dong Rafi! And that's it, everyone. Stay tuned for the next episodes. Bye!